Nasunugan na, gikawatan pa og motorsiklo kining magtiayon nga taga Barangay Guadalupe. Nakuhaan pa sa CCTV ang pagpangawat sa motor. Ano ang report ni Nico Sereno? Kini ang nakuha sa CCTV footage sa sitio Tambis, Banawa sa Barangay Guadalupe, gabi ini atong Marso 11. Makita kining duha ka mga nakamotorsiklo nga daw nagpaniid pa. Hangtod minaog ang lalaking nakaangkas. Taod-taod, mikabayo na sa nakaparking nga motorsiklo sa dapit. Hangtod nga iya gyud kini nga naguroy. Ang motorsiklo nga nakuha, iya sa magtiayong Abelya nga mga residente sa lugar nga bag-uhay lang nasunugan. Mi-park sila ni ato higayuna kay nag-distribution og housing materials ang dakbayan para kanila. Simple to siya, sir. Simple to kay maggilingkod-lingkuran pamugod niya ang motor kay nabisi sad mi sa panghatag ng mga plywood ba. Kay nangyawat lang sa taon mi kay may na lang pod makatukod-tukod mi balik. Sigbalin-balin niya kato na pagpanghatag na plywood mo to na busy na. Na timingan lang ba nga murag sa suro itong gulit na nang hunting to sila kuhaunon ba. Mo tong ako am na timingan. Sa paningkamot sa tag-iya nga makuha balik ang motorsiklo ug human ma-post sa social media ang CCTV footage sa insidente, gihangop sa magtiayon nga may mi-contact kanila nga mitabang aron ma-recover ang motor ug nauli kini niadtong Biyernes sa gabii. Ang miuli kaila kuno sa nagkawat sa motor nga nabiktima sab kuno niini. Nalipay na lang ang tag-iya nga nabalik ang motorsiklo pero gihimulbulan na kini. Gikuha na ang plate number ug gihuso na sab ang mga side mirror. Giputol nila ang wire ito gidirect na lang ba magsigirag andar ang motor. Wala na pang Na-remove nila ang katong sa ignition wire niya gidirect na lang nila niya. Napasalamat sa Jutaon Mr. A kay mo 9 months pa biya na or 8 months pa biya na ang motor niya. Magbayad mi sa hangin niya for 2 years kung wala pa jud nabalik ang motor namo. Sayang pud kaayo ba. Nasunugan pa mi after 1 week gikan sa sunog sa mong balay mo sa nakawat ang mong motor. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.